supposedly transparent ang world market sa lana, kahibaw ang tanan unsay development sa pagsaka pagkanaog sa presyo, so nganong taguan man ang mga opisyal nga muhimo sa bana-bana. Akong tanaw gani sa mosunod nga mga higayon, na magpaila na ni ang taga Pilipinas Shell, ang taga Petron, ang taga Phoenix, taga Clean Fuel o guban pa nga mga oil companies, mga taga Uni Oil nga tabian kaayo nga mo sulti sa ilang estimate, sa ilang pangagpas sa pagsaka sa presyo sa lana. And hopefully manakod ang transparency sa aktual nga pagtakda sa presyo sa mga produkto sa lana. Na mahibaw ta nganong mura man silang nagkinupiyahay. Nganong pariha man up to the last centavo ang kausaban sa ilang presyo, maus-us man, maumento man, maurag yun. Wa joy mo lahi, wa joy mo sukuhay. Unsa doon na mo'y copy and paste club sa mga oil firms dinhi sa ato sa Pilipinas nga nagkuntisay mo kinsay kinanindutan nga mangupya sa presyo sa lana aron wa gyud molahi, aron wa gyud kapilian ang mga konsumidor, aron makasiguro gyud mong burot gyud dayo pag-ayo ang inyong mga ginansya. Pagka wa gyud ganas mga konsumidor, bisan pa sa saad sa oil deregulation law nga ma-level ang playing field, mapalambo ang kompetisyon o magpinuhalay sa maayong serbisyo o mubo nga presyo ang atong mga kompanya sa lana. Wa mo lambo ang ilang serbisyo, labaw nang wa mo ubos ang ilang presyo. Ang nahitabo hinuon ni garantiya ang oil deregulation law sa pagsamot, pagburot padayon nga pagsulbong sa ilang ginansya.